Tanawa oh. Nakakita ang akong partner og piso sa manok guys dito sa karsada. Kita niya na atong daplin ba niya wala na yung mama. Siya ra isa ra na padaplin atong karsada. And then yan gidala diri sa balay. Suluhay kaayo. Wa man siya yung mama, nakakita siya mama nga pato. Ang among pato okay wala man ni siya piso. Pero wala naman pa niya gituhak guys oh. Palangga naman po niya. Kaon siya, iya pong ipakaon og apil. Kabuutan kaysa pato, iya yung giadak. Kay naluoy siguro siya ba nga kasi sunod-sunod sa iya. Mura pag mama niya, nakaimon siya mama na niya oh. Butikik. Ay naluoy ra pud siya. Akong gipa-duol unta dito sa galumlom nga pato. Sus gituhak man noon siya. May pagkalagpot. So gibutan ako sa tray nakalusot. Uy nakakita man dahil siya laing mama. O mao na siya guys oh. Na kaya na siya mama. Di na siya sige yagak-yagak. Napod mi langgam diri nga binuhi guys. Nakita na ko ni siya diri sa balay. Akong gikuan. Gipunit kay naluya ba siya. Mura gitirador siguro to siya, nalipong siya kadyot. So mao ning amo ang gihawla, then tanglanday naman siya pagkaon. Ay pagkaon og tubig. Diha na siya magbitay-bitay. So asker na siya, binakong mamatay gani ni siya kay kuan man, naluya man siya sa diha. So gipainom na ko og kuan, tambal sa hilanat og vitamins. So na-asker na siya. Ba't sa ning langgama siya guys? Ito mo man, napula og mata. Murag uwak siguro ni siya. Diha ra gyud na siya. Munaog ra na siya sa ubos, mukaon siya pagkaon, yun ang putsag tubig. Nakahawla gyud na siya diha. So, maraming salamat. Thank you for watching guys. God bless.